So karon na atong challenge, so mao ni siya ang English to Bisaya translate. Oy, kani. Oh, so Bisayaon ninyo ang ako ang Englishon. Ha? So una ta ni Bayot. Oh, Bayot una nya, last Boy Lihang. Bayot. Ah, i-translate sa Bisaya ang Please repeat the question mo. I-translate sa Bisaya ang fingernail. Finger. Hala. Hala. Ah, kamot man, ma'am. Ha? Kamot. Kamot? Wrong. Usa. Part of the kamot raman sana. Fingernail. Usa na fingernail. Asa na dapit? Taga na gani. Unsa na sa Bisaya ang fingernail? Mo ni siya. Finger. Finger. Kaya ko na finger duam ka, okay. Nail. Ha? Fingernail. Asa kay ang fingernail? Ara kay. Unsa gani ang pangalan sa Bisaya ba? Bisaya sa fingernail. Bisaya sa fingernail. Usa na yung answer, ha? Tudlo. Dili kamot. Tudlo. Duha. May umo. Last. Ta usa pa gay. Duha na. O kato imong kamot og tudlo. O. Intelligent fantasy. O, Eloy. Kuko. Koko! Finger. Koko ra de. Oh, Fingernail. 1,000 pesos. Ayo. Koko! Koko ra. Dili kay kamot. Kuko na agila. Ah, next. Boy Lihang. Yan, ma'am. So. Ha? So. Suso. Manok. Manok. So. Wrong. Wrong. Parts of the body S na, ma'am. Apple O. Oh, W. Parts of the body na, ma'am. So na nga. Bisaya sa so. Unsa kay na kuan? Unsa na so? Gamit. So. So. Sofa. Yes. So. So. Nakita. Ha? Nakita. Wrong. Gamit. Duha na, duha. Intelligent. Gabas. Ha? Gabas. Correct! Gabas. Oh, next, Bayot. Bisaya sa Sensei lang, ma'am. nail. Nail. Nail cutter. Koko, ma'am. Koko. Koko. Dili, wrong. Ala, koko, nail. Gamit gapon, gamit. Dili, gamit ba, gamit? Fingernail. Dili, fingernail. Kuko man ang fingernail. Nail. Oh, gi. Usa na yung answer ha, kuko. Nail. Ugas ko na. Sa Nail. part niya, body, ma'am. Dili, ay, gamit ni siya, gamit. Sa part of the things. Ah, basta gamit. Gamit nga na ay ulo. Hala, patay. Ge. Parang kuan. Sige to. Nail cutter kay. Wrong. Duha. Last. Oh, nail. Bisaya sa nail. Change question. Ha? Change. Pass? Pass, ma'am. Oh, Eloy. Kuan, ma'am. Samin. Wrong. Usa. Sudlay. Duha. Nay ulom ka. Oh. Gunting. Tolo. Kutsilyo. Bolihang. Cutting, masa tong gunting. Nail, ma'am. Oh. Lansang. Lansang. 5,000, ah, 1,000. Next. Lansang. Akso. Bayot. Sensei lang, ma'am. Chick. Ha? Chick. Chick. Oh, part sa imuhang lawas. Ay, chick, chico. Ha? Chico. Chico. Wrong usa. Chick. Wrong duha. Chick. Ha? Chick. Chick. Unsa kay Bisaya ba? Now, ang kaning face. Wrong. Headshot. Oh. Next. Aping. Aping. Correct Sa 1,000. mga part of the Inka face. Bisaya man. Now. Aping. Next. Boy Lihang. Chin. Suwang. Suwang. Correct. 1,000. Wait, sudlay. Bayot. Axe. Sana. Axe. Bisaya sa axe. Parts of lawas. Dili. Tara. Gamit. Abi ko gabs na ko na. Hmm. Axe kanang ana, ma'am. Usa gyud na eh. Axe. War axe. Ha? War axe. Bisaya. Sundang. Usa. Wala di na din. Axe. Ito na ilang ulam. Oh, axe. Usa na, usa. Ang mga tugod itong Sundang. Oh, unsa gani? Oh. Bara. Oh, duha. Ay, bara man hinuon. Wrong. Last. Knife sa tugod sila. Ha? Ugon na. Axe. Tinger man ang guna. Kuan. Sa gitong ana, ay nagikuha man ako paglas. Oh, unsa man ang ana? Aksa lagi. Oh, asa. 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 Ano? Asa. Asa. Correct. Alit ka wala ko na lang kitaguan. Okay. Next. Ay. Eloy. Shovel. Patay. Sabil. Sabil. Usa. Sabil. Sabil. Duha. Pangpang. Ha? Wrong. Duha. Last. Shovel. Last. Palita. Wrong, tolo. Oh, Boy Lihang. Shovel. Shovel? Pala. Correct! Pala! 1,000 pesos. Una sa tumam ang Next. Hammer. Hammer. Sige tong hammer. Hammer. Masulti naman ang iloy ron. Hammer. Pag may gawaing bahay kayo at isasama mo sa nail at hammer at Bisaya, lansang at sige to. Martilyo. Ha? Martilyo. Correct! Dapat merong sentence para Ah, madali mo, 1,000. madali mo masabutan. Ah, Iloy. Chest. Nose mitis. Nose mitis ko na. Cheese. Wrong, usa. Chico. Next sana. Ito, my neck. Mitos. Chick. Chick. My Chest. Jess. My toes. Dama. Duha. My toes, my neck, my Chest. chest and tail. Tod. Tolo. Boy Lihang. Chest. Cheese. Damahan. Usa. Chest. Part na sa lawas, ma'am. Oh, part sa lawas. Chest. Dukan. Correct! Dughan. Ang sakit ng pag-ibig. Next. Bayot. Elbow. Elbow! Elbow! Siko! Correct! Last, Eloy. Tala, lasa lang. Nasa lang ay. Shoulder. Kamot. Usa. Ah, shoulder. Abaga. Correct!